Mga graduado sa University of the Philippines Cebu giawhag nga magpabilin sa sugbo ug dinhi mag-invest o i-invest ang kalimuhagan alang sa mga kapwa Sugboanon. Si Maris Puyo sa report. Multi-awarded broadcast journalist Jessica Soho miawhag sa mga graduado sa University of the Philippines Cebu nga magpabilin sa Sugbo ug dinhi invest ang kalimuhagan alang sa mga kapwa Sugboanon. Si Soho kinsa graduado sab sa UP Diliman, Manila, mao ang guest speaker sa UP atol sa ilang commencement rites ning tuiga. Sa iyang speech, si Soho nagkanayon nga sa matag bisita niya dinhi sa Sugbo, mabalik iyang pagtuo sa Pilipinas ug sa katawhang Pilipino. Matud niini nga nang hinaot siya nga ang mga graduado magpabilin sa Cebu ug tagaan sab og daghan pang oportunidad ang laing mga lungsuranon. Si Soho nihatag sab og tip ngadto sa mga gustong modato ug musikat. Daw ang pagkasikat ug pagkadato moabot lang human sa pagpaningkamot. Matud ni UP Cebu Dean Liza Coro, karong tuiga mo ay dunay kinadaghan ng UP graduates with honors. Unom ka mga magna cum laude ug 57 ka mga cum laude. Si Soho gitagaan untag 20,000 pesos sa UP alang sa travel ug accommodation expenses niini sa pag-anhi sa Cebu. Apan imbis nga dawaton, gihatag niini ang kantidad ngadto sa usa ka UP second year computer science student. Maris Puyo, Sun.Star Pilipinas.